Kapobre, it's me, the organic peace. Peace be with you. Mga kapobre, today is May 12. So mga kapobre, May 12, June 12. So, ubani ko ninyo kay mga adto ko sa kumbalay nila ni Chiri at to ko ni kape. Mangayo ko og kape. Mo adto ko ila Chiri kay mga kape mga kay want to be kape, so i-surprise na ko siya ng kapobre. Wala may kape sa balay, so adto sa ko dito mangayo ko. So nasa elevator na ko mga kapobre, i-surprise na ko siya. Wala ko kabaloob ng mata naman sila. Good morning. Hello, dali day, kape. Aday kag kape bi. Dali oy. Nyari ko kay minom guro nga mga guro pro usa. Dali. Day, makaw. Wala pa nang mata ang mga duha. Wala ni hawa na sila. Ha? Ni hawa na. Karuban na to ya. Unsa man orasa sila? Unsa di sila orasa lakaw? Dali ha mga 30 minutes na siguro layo man. Nganong sayo man sila na di sila trabaho? Ang 30 si Christy. Si. 50. Sa orasa sa mag-start. 9:30. 8:30 ha? Ito 9:30. Wala dugay kuno kamot ta eh. Okay. Nga. Unya na mga kapobrihan tayo. Papanganan na mo. Manginom mig kape diri. Paano na? Mama na niyo diri. Kaya lang nga ito, papapala na chichi. Mga kapobri, mag-ilaw umiug ko ang palaya. Mao ni si Jilly akong bispring nga kaaway usahay ba. Bawal! Taka na ba nag-away-away sa pagod? Okay na eh. Ano na 8 years? Diba? 8 years pero wala pa dyan dominyo. Sa wamay lalaki magagusto ng duha. Sana all. Dahil ikaw rin bala o dali. Sana all. Sa 8 years, sabi mong kaagi. Hi mga kapobri. Bisaya ito, Luna. Paan napaluwa sa kuwan. Muli. Nami paan ako kay taas kay ulo. Dami na tinapay. Tinapay, pan. Pang gano'n no, Ginny. Tinapay. Ay! Dako kay pana, way karutan, kay wa may palaman. Pero kung sa Pilipinas pa rin ay. Nay, kung sa Pilipinas pa ni, wala na, ubos na to. Ninita ng mga bata. Dini, wala may bata. Dahil ikaw na yung kon ano yun. Oh, magbuhat ko kape lagi. Today is Saturday. There is nothing. Nothing. Papa. Nihayag ko diri sa inyong suga. Guwapa. Dahil pagpanguta. Dahil ayaw sa basta-basta magatupon. Dahil manguta na ka. Ugunsay basi. Na tinuod mo ta 3,000. Ha? Manguta na sa kaug. Di wala pa man kung unya pa ka makamulta og after na 2 weeks, 1 week pagkaala ilang karon 15 sugod no di nakasudang kuan pag di ka nagpabaksin na ng ilahang gibutang ng karon nga pasking na ang tao pag kinalan magpaano ko. Si Tit na vaccine na ba na? Oo. Kinalan mo lihok lagi karong wika. Di ka magpalangay-langay kay kanang kung magpalangay ka yung ma-checking ka o pa kay vaccine. Kay i-checking biya karon na kay alhusin o wala. Dapat dalhon ang kwan no? Pero kaya alhusin okay man. Pero dalo na ko kung card unya. Kung kuan ako ang katong card ba ipakita na ko. Mangutan ako. Isura rin no day. Kung di ka magpabaksin na ay multa. Kung di ka magpakuan na ay multa. Kung ang good sila nahadlok. Oo. Munang mukuan na lang unya. Humakaw mulakaw ko ay mangita ko asa magpabaksin. Tana lagi ko sa mga makisay nakahibaw ba kay lisubi po makamulta ko og 2,000 na ng baksin. Okay. Nakasulod ng gudo diri ang pantay kung bagong vaccine ba sa India.
Nga. Kanang new variant. Yung bayar yan. Ya. Mauna na aron, mauna nga dali lang kay daw mahawaan ang kato akong amiga day na kasalamuha lang. Unsa mo sa new variant? Katong sulod gud sa India, madagan nang matay na. Virus? Kuan, katong akong amiga day sa kuan, sa Bloom. Sabado lang niya nakauban ang iyang mga amiga. Unya? Pagka Merkulis ni kuan siya. Naghilanat na ba? Hindi ba doktor siya? Iyang gihulat ang kuan, ang resulta. Ang ikaduha ka positive man. Naami sudan, tanaw mo sudan, no? Kapobrita na mong sudan. Isa mo na. Gay, tangkong, salaro nila. Salad. Nga ka nang dili lakta ba? Sumaul ginahong ginahuna day. Nga, kinala mo baksinan kong si Kandus kay nilampas na ba ya? Nilampas na lagi mo na akong kagulan karon. Chili saom ni siya day pagkuha day kiniligin wa tas bukid wa mabugin na kumuagot. Tama na ipit sa pag-ipit. Kung ipit naman ipit na. Taas mo na. Di din na sa ipit kay kuan ako. Asa kung ipit din ako. Wala ipit ko ito. Nasa dishwasher. Nagkuha. Nasagit eh. Kami ano sis? Hinay lang kasi mahubilin. Paan ba? Managsuon man sila. Pila na katuig kay Ginny diri Ginny? Walo. Si may magsyam na. Ikaw Chili. Pareha na. Naunahan lang ko siya gulan. Bulan ako kay pinakauna yung duha. 2014. 2012. Ay 11. Parang pa dito eh. Dugay-dugay sad. Nangalang dito. Hindi correct. Kaya. Nanumbalay kong kaon dire kay wa may pagkaon. Ay, nagtatagkaon dyan tayo. Wala soda refrigerator. Asa ka nagkukuha ka mong gayday? Palit. Sa lulo, gahapon, nangita may nahurot. Di ka nag-reach nung kang kaya eh. Hindi pinag-virus. Positive. Si Gretchen ba? Gretchen sa diyat. si Gretchen na virus na Wala. Ka-compound nila. ang Ang katabang daw niya. Takdan ang ano. oo. Wa may mask dito. Kita man ni Gretchen Kita mo? Wala na daw. sa Ginadakop. diyat. Oh, ginadakop mo daw. Wala yung mas sa iladay. Dito man po sila si amo ni Lilia. Si Kwan man itong yung ginaingon. Si Rosmalin. Malin mo dito abi na ko. Gretchen, katong sa NYU yung gapon. Itong yung amo na isa mo, nitabang kay Kwan, kay Maui nitabang kay di pa nilimpisis na? Yun o yung gibutor. Limpyo na gabi nagikuan. Ang tabang sa kay Kwan ba? Kay Fairly? Oo. Kay Muna. Asa na dus Fairly day? Dungog ka. Nakubid man daw today. Man na siguro dugay na ba ya? Ay, ambot, okay. Pahuli. Ano ito? Ako ko kadungog mo sa balita ni Fairly. Dili pa nakauli ang ano ba? Kanang pag-rente ni Christy. Ha? Dili pa na siya kauli. Di pa ginakauli lisod. Mga ticket. Unsam siya ako pa niya manabaw na sa single mo sa asawa mo sa anak mo sa mga kon di ba day? Bisa gusto na mo uli ang ticket mo saon man. Wa man pud lisod po panahon. Basta makauli. Lisod ang panahon niya karon wa kay kwarta jud. Gusto ko
Pag naka-45 ticket, wala man gihapon kasakyanan. Wala man gihapon. Bilib sa ko yung duha kay food trip jud ba? Guys.